Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Pag-ampo alang sa pamilya. O among Dios, ug amahan sa tanan. Diha ni Kristo, imong anak ug among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay ang simbahan. Sa imong grasya ug gugma, tabangi ang among banay nga anaa sa tanang dapit sa kalibutan. Ug hiusaha kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa santos nga Eukaristiya ug pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan aron ang imong presensya mag-auhag kanamo sa pagpadayon sa imong magkaluwas nun nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay, uban sa panabang sa Espiritu Santo, magiya sa tanang banay, labi na ang gisulay, nga mamahimong balay sa panagdait, ug pagampo, ug sa kanunay mangita sa imong kamatuoran, ug magpuyo sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Jesus, Maria ug Jose, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, avid listeners of this program, maayong laing adlaw sa Ginoo, og maayong adlaw sa gugma. Happy Valentine's Day kanatong tanan. Ginaot nga ang atong pagsaulog karon sa adlaw sa gugma, gihapon ang tinuod nga pagsaulog. Pagsaulog nga nagsubay gayod sa kabubuton sa Dios. Ang gugma sa Dios mooy gihimong basihanan, gihimong sukdanan diya sa gugma, no? Kagahapon, no, sa tulumanon na tulamdag sa kahitas, kagabi, no? Alas 6:30 nga to alas 7, ato maning gi-remind, hinumdum sa tanan nga ang atong gugma kinahanglan ato gayong ipasubay sa gugma sa Dios. Dili nang gugma nga atong invento lang, no, nga tawhanon. Okay, no, sanglit kahayag sa pagtuong Katoliko man atong tulumanon karon, no? Mani matug Domingo alas 6 sa buntag ngadto alas 7 mao nga mo sentro na putaron sa kining mahitungod sa tuluhuan yun, no? Sa atong baruganan sa pagtuo. Og hinaot nga ubadan gihapon ninyo ta karon, no, kung mahimo mo anda mo og papel ug lapis, no, ug kanang sulatanan para ma-take note, ang angay ma-take note nato aron di ta magkalimot. Okay, ato sang hisgutan ning mahitungod sa kinibang deception. Kining limbong aning mahitungod sa pagtuo. Kay ato namang nahisgutan diri sa atong tulumanon nga magbantay ta. Kay ang yawa mismo nagpakaanghel ni siya sa kahayag. Buti pasabot, nagtakuban ingon nga maayo. Kay nagtakuban gud ingon nga kahayag, no? Nana sa 2 Corinto 11:14, no? Kung malimot sa maong tudling. Buti pasabot, karon sa atong panahon karon kay kining yawa nagtakuban man sa kahayag, but ipasabot kini pong iyang gamiton o kitang mga tao nga iyang gamiton pod, no, sa iyang pagtakuban sa kahayag, but ipasabot magtakuban po ni, magpakita po ni ingon nga kahayag. Buot na itong ipasabot, mogamit po ni mga pulong sa Biblia. Pero kasagaran atong nabantayan, dili insakto o dili untop
ang pagpasabot, no, sa in English pa out of context. Mugamit og mga tudlings Biblia pero out of context. Pananglit mohatag ko ninyo og tudling nga gigamit sa uban nato mga igsuon nga nahimulag nya ila nang ang kunon nga sila na, pero kung atong subayon ang Biblia og mga referensya nga mo corroborate, no, mo kana ba mo pamatuod, dili gyud makapasar, no? Dili gyud dapat natutuhuan. Pananglit kanang Roma 16:16. Kanang Roma 16:16 naghisgot diha og mga iglesia ni Kristo. Gani kung mubasa tag Biblia sama anang King James, wala gali na gigamit ingon nga proper name. Kay small letter man ang churches. Nag-refer sa mga sakop ba sa iglesyang gitukod ni Kristo. Wala gali gyud na siya gigamit ingon nga proper name nga sa pagtawag sa iglesia. Gahisgot lang og mga sakop sa iglesyang gitukod ni Kristo. Nya pwede po nato sabton mga lokal churches, lokal kay daghan mang naabtan po sa simbahan o iglesyang gitukod ni Kristo. Churches, may iglesia dito sa Corinto, sa Thessalonica, sa Antioquia, sa Roma. Nya kanang Roma 16:16 naghisgot mga iglesia ni Kristo dito sa Roma. Pero ato pwede po nato himuon na siyang proper name ingon nga personal nga katawagan sa iglesyang gitukod ni Kristo. Okay. Sa mga libro sa atong mga pari naa may mga panahon nga ilang i-proper name. Na sa mga libro sa atong sinulat ni Father Francis Bicasili, nga iyang gi-proper name, gi-capitalize kinang Church of Christ. Pero nagtumbok na sa Church of Christ o Iglesia ni Kristo nga gisugdan yun ni Kristo ni adtong unang siglo. Unya, kung atong subayon, mao man ni ang Iglesia ni Kristo nga gihinganlan og Catholic, Katoliko ni Obispo Ignacio ni adtong 110 AD. So, mao na nga ang Iglesia ni Kristo ni adtong 110 AD gihulagway kini ni Obispo Ignacio ingon nga alang sa tanang kanasuran o Catholic. So di modo ang Iglesia ni Kristo di ay maura po ning Katoliko. So mao nay tinuod nga ang Iglesia ni Kristo og Katoliko usara. Unya naa may mga tao ron nga ilang gamito na ngalang Iglesia ni Kristo, ilan ang gamiton sa pagtawag sa pundok o iglesia nga awahira na nilutaw o natukod ni adtong 1914. Nakaron, kung atong hunahunaon, dili na ni tinuod nga iglesia ni Kristo. Kay ang iglesia ni Kristo, Katoliko raman pod. No? Kay ang gihinganlan og iglesia Katolika, ang Iglesia ni Kristo raman po. So usara, kato ba akong giingon ninyo ba nga si Simon gitawag og Pedro, dili man maduha ka tawo si Simon og Pedro, usara man. O bisag gitawag na sa lain ng ngalan. Usara, kay ang gihinganlan og Pedro, mao man to si Simon, usara man ka tawo. Iyon na nagyapon, ang Iglesyang gitukod ni Kristo, gitawag og Katoliko. So therefore, usara ang Iglesia ni Kristo o Katoliko. Lain pag yung example, ako gining balik-balikon, kay hangtod karon daghan kaayong malimbungan ani. Daghan kaayong malimbungan ani. Kay mo ana man din sila nga, kalahiraan nga lana, Iglesia ni Kristo. O niya, Iglesia Katolika. Di, lain-lain na. Dili na nausa. Pero dili man na ingon na naon ang pagsabot. O ang exegesis ana, dili ingon na naon. Ngalan ay sa laing ngalan, maduha na, lain-lain na. No? Ako gani, no? Ang ako yung ngalan, pagtawag yun sa akong ginikanan ako, sa akong pagkatao, Silbert. Unya, pagka kuan ako, dako na ko, pero bata paghihapon, gianggaan po ko og Bobby. Sa dihang gitawag kog Bobby, maduha ba ko katao, kay lain naman po ng ngalana?
Dili, usara ko, kay ang gihinganlan og babi, si Silbert raman po. Unya, pagkadako, nagyud po na ako, gihinganlan po ko og veritas. Kay unsam din ang veritas. Latin word for truth. Latin nga pinulungan sa kamatuuran, kay mahilig manggugog kamatuuran. O muna nga, gitawag na po ko karon og veritas. Natulo na ko kangalan na ila, Silbert, Bobby, og veritas, pero dili ko tulo ka tao, usara ko. So mao na nga, kanang Iglesia ni Kristo nga nagsugod ni adtong 1914, ikasubo ko sa pag-ingon, dili gina tinuod nga Iglesia ni Kristo. Nga naman, kay nalahi man, nabulag man siya sa Katoliko. Nga ang matuod nga Iglesia ni Kristo, Katoliko raman po. Kay nibiya man sila. Nya naaraba sa 1 Juan 2:18 ngadto 19 nga kanang mubiya sa orihinal nga Iglesia ni Kristo o pundok nga gitukod ni Kristo sa turil nga gitukod ni Kristo, no? Naa sa 1 Juan kapitulo 2 bersikulo 18 ngadto 19 giingon diha nga kadtong mubiya aning tinuod nga pundok nga gitukod ni Kristo, isipon nga dili tinuod sakop. Kay ang tinuod nga sakop magpabilin man, muunong man. Kay kinigong pagpasakop sa Iglesyang gitukod ni Kristo, mura man dyan siya o takdo gyud ayo anang kanang kaminyoon gani. Diba diha sa kaminyoon, bawal man yun. Gidili man yun ng magbulag ng magtiayon, bisag daghang kay mga problema. Bisag personally, mga sayop og desisyon ng boss, no? Kanang bana ba og asawa. Pero wala gyud pagtulon ng Ginoo nga kung magkinaon sa magbulag. Wala. Ingon ana pud ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Bisag giuyog kay naampuyawa gud manintal. Naay mga sakop nga nagpabadlong o naapoy mga lidere sa atong simbahan nga magpabadlong, wala gyud mo ingon ang Ginoo nga biyaan ni nato. Wala gyud. Bisan diya sa atong pamilya. Dili pud siguro mo ingon ng ginikanan nga, oy, ikaw anak, nakasa man ka, o nagpabadlong man ka, o dili na ka membro sa atong pamilya, biya na dire. Dili, waan pud siguro ginikanan ngayon anak. Na sa simbahan pud nga gitukod ni Kristo, ingon ana gihapon, si Judas, naghudas man to. Pero wala manggali, gito mo ingon si Kristo, ngadto ni Judas nga, oy, naghudas mo ka nako, litra por litra, wagin mag-ingon ang Ginoo nga dili nakasakop sa atong pundok. Wala mang gali yoy judgment diha may tungod ni Judas. Although masabot na to nga probably nabulag to siya sa iyang binuhatan, pero wala yoy statement nga nag-ingon ang Ginoo nga biya na o dili naka wala gyud, no. Sa binuhatan na lang nga murag masabot na to nga nagawa siya. Pero wala gyud kana bang statement, mga pulong diri sa Biblia nga giklaro nga, oy, ni kuana, wala gyud pag itsapuera ba? Wala gyud maingon nga, oy, dili na to, kauban na to. Si Pedro pod mao gihapon. Si Pedro nagpabadlong gihapon, Nga naman, kay iya manggilimod atong Ginoo, no, katong pagkamatay, nanghadlok sila hadlok mo sila atong mga Hudiyo nga galuto sa pagtuong Kristyanismo nga bag-o pang nagsugod. Mao na. Niya, wa mo ingon si Kristo nga, uy, biyaay na ning pundo ka kay naay nasayop si Pedro. Niya mo, dagan punta dito sa Korinto, 1 Korinto, 2 Korinto, naadya dapit, no? Kapila batikusa ni San Pablo ang iglesia dito. Ngano, kay mabisag sakop na sa iglesia, naagihapoy magpabadlong, naagihapoy mag-immoral. Basahan ragon ng Book of Corinth. Pero wala gyud miingon si Pablo nga, uy, naunsa naman ang atong iglesia, daghan namang nagpabadlong, biyaay na ninyo, magbahin-bahin na ta. Wa man mag-ingon ang Ginoo ana. Then naapoy madunggan na kusplasa nga maingon man nga tungod kay naay mga Katoliko nga dili kabalo manghatag, na kunoy pare nga dili kabalo manghatag, maingon deg mabiyaan na lang nato ning Katoliko kay na may mga sakop nga dili matinud-anon sa ilang pagkakristyano. Wa man manudlo ang Ginoo na nga tungod kay dunay mga sakop nga dili ehemplo,
o nagpabadlong, biyaan na nila, tuwa manudlo ang Ginoo. No? So, iyon na, kay kinigong simbahan, gipanag-ing manato ni siya og ospital sa mga makasasala. Ang simbahan nga limpyo na gyud katong tuwa nas langit. Kanang gitawag na tug the triumphant church. Katong mga gihulagway diya sa Hebrehanon 12:23 nga mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Sa katikism gitawag nag the triumphant church. Basa ra gud mo katikism nindot kay na pagkahulagway ng iglesia o simbahan. Ang simbahan ko sa langit gitawag tug triumphant. Dito limpyo na gyud. Okay, wa na may mga buling dito, wa na may sala dito. Purified naman. Muna nga diha sa Hebrehanon 12:21 ngadto 23 gitawag nag mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Muna dito sa langit. Pero diri sa yuta, adili patahingpit diri. Nga naman, daghan mga pabadlong na to. Bisan atong pare gali, masiyop mabod o personally. Ingon ana. So gitawag ta diri og diri sa kalibutan ang simbahan gitawag og unsa ga ito? Nalimot man ko. Wala nagiagaw, kinsa igaagaw diri sa kung huna-huna. Kanang struggle ba? Ay nako, nalimot man ko. Dayon katong tuwa sa purgatory, okay, sakop man gyapon to sila sa simbahan gitawag og the suffering church. The suffering church. Kinsa namino ron nga kakahibalo sa naasa kung una-una di na ko malitok. Unsa to? Kanang nag-struggle gani. Unsa to na kuha na nawala man sa kung una-una. Basta katong sa langit, triumphant church, then katong tuwas purgatory, kanang gihulagway da sa 1 Corinto 3:15 nga nagsapir kay giagi og fire, pero maluwas gihapon, putpusabot malangit gihapon, no? Muna gitawag na tug purgatory. Kanang naa diha the suffering church. Sa kuan kaning diri sa atuang panahon ron kaning naa pa diri sa yuta nalimot man ko uy. Nalimot ko. Basta kanang simbahan nga nag-struggle ba? Militant ito. Militant. Pero napay laing term ana, militant. Kanong militant kay na-struggle pa man ta. Nya nganong may struggle ta kay makasala pa man ta. Di ba? So nilimbasog ta mo na nga ang simbahan diri sa yuta karon kuwan dili pa siya perpekto kay nag-struggle man. Militante gud, nakigbugno pa sa mga tentasyon. Muna nga ang simbahan diri sa yuta dili pa gyud siya limpyo. Pero gitawag siya sa pagkalimpyo. Ano man, kay kung basahon nato diya sa Santiago 1:27, no? Giingon diha nga ang relihiyon nga putli mao ni ang pagbuhat og mga matarong sama nang pagpanghatag, pagduaw sa mga byuda, sa mga ilo, mga buluhaton sa pagtuo, giauhag ang mga sakop. Naay nakasunod, pero napoy wala kasunod. Nga naman na, kay ang simbahan lagi diri sa yuta, ang gingharian sa Dios diri sa yuta, na dili pa perpekto, kay naapay mga makasasala, no? Nga kinahanglan i-purify pa, munang gitawag ni siya og militant church. Kay nag-struggle pa man. O mao na, ospital sa makasasala. Dili, ang simbahan diri sa yuta, dili ingon ni siya nga, simbahan nga tanan puros na gyud santos nga but limpyo na gyud kay kana katungtuan na nas langit nasa unang Hebrehanon 12 ato ra ko ning basahon ning sa Hebrehanon 12 nindot kay ni mo manggali ni gigamit nga tudling nga di jud ko kalimot ni katong asawa ba ni Professor Scathan nga puros na sila parehas sa mga protestante sa una si Professor Scathan former Presbyterian minister nga nakabig sa pagkatoliko nga karon na agali nagtudlo usa ka professor sa Franciscan University dito sa Amerika, no? Niya theologian na, no? O din niyang asawa katong pagkakabig niya kung nalimot ko 1986 ba to? Nakabig siya din. Iyang asawa wa pa gyud na makabig. 5 ka anak gog ministros protestante, no? Mga 4 pa gyud ka tuig unom ba to? Ay nadala niya iyang asawa. Okay, gahi kayo kay ligon gud pod nga protestante. Pero dugay niyang paambit ang nakabig ra man gyud ang asawa. Niya nganong nakadumdum ko ana nila kay una na kung kanabang pag-focus gyud sa tudling sa Biblia kato pinaagi man gud niya si sa tuwing ngalan Kimberly Han, no? Si Kimberly Han iyan ning gigamit nga sitas
nasamot kining tisita sa mo ni nakapasamot na kog lig-on nga naanagi mga santos nga tuwas langit. Nga gani kini gihulagway pod sa Book of Revelation nga nitabang ni sila nato ug hatod sa ato mga pag-ampo diri sa kalibutan ngadtos Ginoo. Sa ato pa kining mga santusa nagpataliwala ni dito sa langit. Mao nang dili sayop ng atong pagtulunan sa Katoliko nga about intercession of saints. Nga ang mga santos gitabangan ta dito sa langit nga ang atong mga pag-ampo diri sa yuta ihatod ngadtos Ginoo. Mao nay buhat sa gugma, no, buhat sa pagpataliwala. No, asa to? Hebrehanon, no? 12, no? Hebrehanon 12, tudling 23. Sugdo na to sa 22, giingon diri. Apan ang giduol ninyo, mao hinuon ang bukid sa Sion, ug ang syudad sa buhing Dios, ang langit nung Jerusalem, uban sa linibo ka mga anghel niini. Giduol ninyo ang malipayong kahugpungan sa mga panganay, nga anak nga ang mga ngalan nahisulat didto sa langit. Giduol ninyo ang Dios, ang maghuhukom sa tanang tao. Ang uban, ila maning putlon, ang Dios ra kuno isang piton, si Kristo ra kuno isang piton, duolon, dili na kuno ta mo duol anang mga santos tuwas langit kinahingpit na, no? Ilan ang putlon pero bantay ta kay usapon ni sa limbong sa atong pagtuo karon diri sa kalibutan, no? Nganuman kay dili ni siya period na apa ni sumpay nga ang duolon nato di lang kay Dios, no? Naisumpay giingon diri, giduol ninyo ang Dios ang maghuhukom sa tanang tao ug ang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Mao man ni mga santos dito sa langit. So mao na nga ang Katoliko husto ng pagtulunan nga muduol o musangpit butag mga santos kay makatabang ni sila nato sa ilang mga pag-ampo dito sa langit. Intercessory power. Of course, bawal lang pod nga sangpito nato ang mga santos sa langit nga kanang murabag espiritista ba nga makig-istorya ta nila. Nga panaugo nato dire sa yuta lang espiritu, dili na bawal ng spiritism. Pero musangpit lang ta nila nga ang atabangan ta nila og ampo nga tus Ginoo, dili na bawal. Kay gipasabot man na diri giduol ninyo ang Dios ang maghuhukom sa tanang tao ug ang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Unya unsa may prueba ani nga kining mga santusa dito sa langit nitabang gyud nato nga ang atong mga pag-ampo gihatod ngadto ni Kristo. Kay sa uban kong mga pundok wala sila'y pagtulunan nga unsay hinungdan nga gipamulong ni Pablo diha sa Corinto, nalimot kong teksto. Katong niingon ba si Pablo ba nga, palabihon ko nga mubiya aning lawasa ug makig-uba na didto sa langit. Ang Katoliko na ay pagtulunan ngano nga napamulong na ni Pablo nganong mas palabihon niya sa langit, mubiya na aning lawasa, makig-uba na sa Ginoo sa langit. Nganong palabihon niya? Ang pagtulon ang Katoliko, ingon ni, tungod kay ang Santos God, dunay kinaiya sa kuan ba, kanang manggihuna-hunaon, o gugma sa iyang isig ka Kristohanos, but kanang pagtabang. Kay, kung sabto nato nga, si Pablo gusto siya nga makig-uba na dito sa langit, dayon aron nga murag ka na siya gihasulan na siya diri sa kalibutan, kapoy kay diri sa kalibutan, daghang tentasyon din, kapoy tabang sa mga tao diri sa yuta, murag dili po siya tinuod Kristiyanos ana, no? Panangit ang rason niya nga anong gusto na siya mosakas langit, no? Ang rason niya tungod kay gikapoy na siya diri tabang sa ubang mga Kristiyanos diri sa yuta, murag dili po na maayo nga rason. Probably sa Catholic viewpoint panudlo, gusto ni Pablo nga makig-uba na sa Ginoo sa langit kay naa sa iyang hunahuna nga kung nakatabang siya diri sa yuta, mas makatabang siya kung tuwa na siya sa langit. Ngano man, makita na gunyang Ginoo gud. Masayo na niya sang piton. Kung nakatabang ang mga santos diri sa yuta, kanang mga pare nato o kinsa pa ng mga matinud-anong Kristiyanos nga Katoliko, kung nakatabang na sila sa atong pagtuo, mas makatabang na sila dito sa langit. Ngano man, duol naman nila ang Ginoo. Paras lagunag ka na abang ginikanan.
Kanang ginikanan, kung naagyod ang anak ras dool, sayon matabangan. Di ba? Kung ang anak nag-eskwela, kay unsay makitang problema, magkatabang mo din ginikanan. Pero kung ang ginikanan layo, niya ang anak batuad sa layong lugar nag-eskwela, na dili din makita unsay problema. So di din matabangan. Hinoon, inig magtawag nag-telepon o mag-text ba, ay pa makahibalong ginikanan. Nga naman kay tungod sa kalagyo, sa kuan ba, lugar na himutangan. Iyon na pod, kung ang mga santos diri sa yuta, nakatabang pinagi sa ilang mga intercessory nga buhat, sa pag-ampo, mas makatabang sila dito sa langit. Unya, naampo na sa Biblia, gihulagway man na. Muna ang hinungdan, ang pagtulon ng Katoliko, ngano gusto ni Pablo nga makig-uba na sa Ginoo dito sa langit, kay naa sa iyang hunahuna nga kung nakatabang siya diri sa yuta, mas makatabang siya sa kuan dito sa langit. Kay sayo na niya ang pagpangabugar, makita na gunyang Ginoo. Di ba? O kana kuan common sense. Common sense. Naaman na sa Gipadayag 5:8. Basahan ragon ninyo ng Gipadayag 5:8 nga naghisgot diha og mga symbolical words sama anang numero 24 elders kuno. Ang 24 elders kuno, by the way, tagaan mo na kog background, kanang Book of Revelation ato ng sabton kung mahimo authoritatively. Kung mahimo basa mo mga libro nga kanang dunay Catholic commentary. Kay kanang Catholic commentary gud para nako, no? Para nako kasaligan ngano kay naa man gud ang authority, no? Kay sa ako nang giingon ang authority gihatag ni Kristo sa mga apostoles. Unya ang mga apostoles pod gahatag og authority sa ilang mga successor. Og tan-aw na to sa history, naaman na sa atong mga obispo ng authority. Unya kining authority wala man ni gihatag sa Ginoo bisan kinsa. No, wala. O mga apostoles din, ang mga apostoles pod ga-ordain, nagpandong sa ilang kamot. Importante man guning ordination. No? Nganong importante ang paghatag og authority para naatay pa naghiusa. Kay kung bisan kinsa lang god, magkalanrakas man ta na, magkabahin-bahin ta. Mo bitaw ni tanawa karon sa atong panahon. Basa lang tag Biblia, unsay nasabtan, tuko din tag pundok. Dili mo na mao. Mabahin-bahin ta na. Ang Ginoo, ang iyang paagi nga parang dili ta magkabahin-bahin, naagi authority. Ang unang gitagaan niyag authority mga apostoles. Then ang mga apostoles po gahatag authority, pinaging ordination, pandong skamot, sa atong mga obispo. Unang katong obispo de pananglit si Obispo Ignacio. O kinsa man ang obispong Katoliko man na. Disipulo man na ni San Juan. Ingon ana, muna nga naa diri sa Katoliko, masayra na to ang tibuok nga kana yung kasaligan nga interpretasyon, opisyal ha? Opisyal, dili pa nang unofficial. Kaya naan po yung mga interpretation sa pipila ka pare nga dili opisyal. Nga mahimong mo contradict po sa official teaching sa atong simbahan. Kanang opisyal, no? Kanang magisterial teaching, no? Diha ta mo salig kay naaman sa Katoliko ang authority. Aman si bisan kinsa, ang ato bitang nasod. Usara may final arbiter ang Supreme Court. Kinahanglan na parang dunay unity. Kay kung daghang Supreme Court, daghang final arbiter, magkalanrakas na ana. Kay dili man magparehas og sabot. Di man parehas og desisyon. No? Prueba na. Sample. Naay desisyon sa lower court o regional trial court nga mausob dito sa Supreme Court. Niasa may tuhuan nga dili man parehas ng desisyon. Of course, ang final arbiter, ang Supreme Court. Ingon ana, niya kining Biblia kay naa may Supreme Court ni. Ang tinuod nga simbahan gitukod ni Kristo nga gipanguluhan sa mga apostoles. Asa mabasa? Naa sa Mateo 18:17. Klaro kay na nga diri sa yuta kung magisgot tag Biblia, ang final arbiter ang simbahan dili gali gobyerno. Di ba? Mas strange mo aning pagtulon ana, di ba? Umuna nga ako kuan man ko mutahod man ko gobyerno sa tao kay naa po nas Biblia. Pero mas palabihon yun ako ang pagtahod sa gobyerno sa Dios nga mao ning simbahan. Sorry na lang nga, medyo kuan kay ko, kana bang very theocratiko. Okay? Ang form of government gyud nga ako yung gidipinsahan o gihigugma, theocracy. Theocracy, dili democracy. No? Kay kana agong democracy, nindot na siya kay gitagaan man gud og tao og freedom ug unsay iyang gusto. Unsay imong gusto, sige padayon ana. Unsay ipoy gusto sa uwan, sige padayon ana. Pero kung but na hunaon, division man na, panagbahin-bahin.
mukuan man na siya indirect polytheism man na. Sorry ha, pero mo gyud na akong refleksyon, no? Maayo man ang demokrasy kay tagaan man gud tag kana bang gitagaan ta sa atong gusto, pero ako dili ko kumporme anang tagaan ta sa atong gusto kay kita go mga tao puno tag impurities, no? Impurities kana mga kasaypanan ba? Mo na kung higugmaon nato na atong impurities, sugot ra man tag panagbahin-bahin. Idya-idya, ato-ato. Pero sa gingharian ni Kristo, bawal gid unta na dili siya gusto ana kay ang gustos Ginoo nga mag-usa ra gyud ta. Usa ka panon ubos usa ka magbalantay naman na sa Juan 10:16. Oh. Ingon si Kristo, amahan mausaon ta sila, mangingon nga ikaw ako usa. Unsa man ang usa? Simbahan. Usa ka simbahan ra. Yang anong gibahin-bahin man nato. Di ba? Dili man na mao. Oh, ingon ana. Oh, naa sa gipadayag 5:8. Basahan ninyo, no? Ako ni siyang basahon. Kay mo ni prueba nga ang mga santos dito sa langit, nitabang natog dala sa atong mga pag-ampo o dirisyuta, paghatod sa Ginoo. Di ba natig pagpataliwala na? Ano basahon ko. Gipadayag 5, versikulo 8. Giingon diri. Sa dihang, asa na ba to? Sa dihang gihimo niya kini, ang 4 ka buhing binuhat, ug ang 24 ka pangulo, nang hapa at tubangan sa nating karnero. Kinsa man ning nating karnero? Si Kristo, di ba? Ang matag usa kanila may dalang alpa ug mga bulawang panaksan nga puno sa insenso nga mao ang pag-ampo sa katawhan sa Dios. Oh, sa man ni pag-ampo sa katawhan sa Dios diri siyuta. Mao kuno tong insenso. Kana agong insenso kung mubasa tag kanang mga Catholic commentary, nagpasabot tag mga prayers. Mo bitaw gisumpayan diri oh, nga mao ang pag-ampo sa katawhan sa Dios. Kamantay mo diya sa misa o bisan ka ng mga seremonyas galis Katoliko nga naay insenso. Nganong naman tay insenso? Kay kanang insenso god gasimbolo na sa atong mga pag-ampo. O diba diya sa misa naay insenso. Makakita gali mo insenso but pasabot ana simbolo na sa mga pag-ampo nato. No, kay ano man kay gusto nato nga atong mga pag-ampo nga moabot jud sa Dios. Nga naman, kay kanang aso, inig aso sa insenso, di gina mo naog, musaka gina sa taas. Di ba? Mo na essence anang insenso. Nga nga itong mga pag-ampo, muabot yun unta dito sa Diyos. Inana mo na siya simbolo. Umo ni, ang mga pag-ampo, kuno nato diri sa kalibutan, gihatod sa mga, kining mga santos maning butsabton, kining 24 elders. Okay, kining Revelation God o gipadayag, na puno nig mga simbolo nga mga pulong. Book of Symbols. Pras gud anang 666. Kadang 66 ga simbolo nas kadautan. Not necessarily yun nga markahan yun numero na 666 agtang mahimuot nga maguol ko anang nas Facebook sahay kay kanang mga dili Katoliko kanang atong Santo Papa picture sa atong Santo Papa sa agtang butangag 666 sus basiluon lang unta dili man na may buto sabot no. O kanang 666 nagsimpulo nag-imperfectness kadautan. Mo na gi-brand nato sa kana bang gigamit sa demonyo sa pagpasalaag sa mga tao. Una, si Nero, Emperor Nero mo na iguana. Kay kwintahon niya ngalan mo takdo gyud nag 666 dila wa koy panahon sa paghisgot ana. No? Ang unang naiguana si Emperor Nero kadtong emperador nga naglutos una sa mga Kristiyano ni adtong unang siglo. Oh, mao na si Emperor Nero ang naiguana dili na to sa Papa oy no way mo basa diri sa Biblia na ba mga basahon sa Seventh-day Adventist na ana ilang i-accuse ng atong Santo Papa kuno 666 kay tungod kuno anang Vicarius Filii nga titulo nga kung ato ra bang subayon wa ra ba gyud na apil sa titulo sa ato mga Santo Papa kanang Vicarius Filii wa gyud kana sa naay istorya ana nga donation na gikan ni Emperador Constantino. Pero wala ginagigamit sa atong simbahan. Okay? Ang atong simbahan na may kaugalingong titulo sa atong Santo Papa. Oh, kay kinigong mga kuan sama kaning mga hari-hari god sama sa emperador. Gabi na si Emperador Constantino nga unang emperador nga miundang og luto sa mga Kristiyano kay na-converted ang iyang kasing-kasing sa Kristyanismo. Munang iyang gitahod ang simbahang Katoliko. Ni apil manggali siya po'y nag-una-una atong council sa Nicea kay nagkagubot man ang simbahan po atong higayon na kay naalagi pare nga nirebilde yan nanudlo nga si Kristo dili Dios
Nya nakita man na ni Emperador Constantino. Okay, as emperador pod, leader, nagunahon na po siya, kaguliyang man mo na nga, siya gali ngayon, nangusog gani, kay, santo papa atong higayon na, murag, kuan, dili kayo, siguro, kulang kayo sa action, pero niya tambong pod. Mao na nga, nagubot council dito sa Nisea, anya, gikondina gyud ang pagtulon ani ni Arius. Pero si Constantino gani sa nabasa na to sa mga libro, murag sa uwahing bahin siya ang kinabuhi, murag dito manggaling siya ni Kleng o murag ni Laban ang iyong kasing-kasing dito sa Arianism, no? Na ako pa ning reviewon pod sa history kay murag di kay ko klaro, basta kay naay mga ana kinahanglan i-refresh para maklaro gyud. Basa mo history, di ba? Si Constantino nagali kuan nga wala gali ito mabunyag gis Katoliko. Although iyang gitahod ang Katoliko nga relihiyon, pero ato mabunyag gis Katoliko. Oh, so ingon ana. Mao na nga kining Book of Revelation mga simbolo ni. Kini kunong 24, unsa man nato ni paghulagwan ninyo nga kining 24 mga santos ni dito sa langit. No? Inani na. Ang sa Old Testament, di ba, gihulagway man diha ang 12 tribes of Israel. So kanang 12 mao na ang numero gamito nato sa katawhan sa daang kasabutan. O inana nga tuan na sa langit. Unya sa bag-ong kasabutan ang numero pong gamito nato isip simbolo sa mga Kristiyanos. But pasabot nga tuan na karon dito sa langit, ang simbolong gamito na to, 12 gihapon. Sa to pa, 12 tribes of Israel plus 12 apostles, unsa man, di ba 24? So kanang 24, gasimbolo na tanan-tanan dito mga santos o mga perfected spirits, kanang gisgutan sa Hebrews 12:23, mo nang simbolo sa mga santos nga tuan nas langit. Unsa may ilang gibuhat, no? Nagdala kuno silang insinso. Matag usa nila, then ilang gihatod, ilang gitugyan ngadto sa nating karnero nga si Kristo. Nga mao kuno na ang mga pag-ampo sa katawhan sa Dios diri sa yuta. Umor, di ba nagpataliwala sila? Kaya nga ito mga pag-ampo, gitabangan ta nilag dala. Nga nung nagtabang man sila, kay tanawa mga Katoliko, sige gugsangpit nila. Di ba? Kita mga Katoliko, sige man tagsangpit nila. Tagsaon pagali, Mama Mary, iampo mo kami. San Antonio, iampo mo kami. San Vicente, iampo mo kami. Pero bugal-bugalan ang atong pagpangayog tabang nila sa ubang mga igsuon na to. Pasayloon lang unta, kay may masayod. No? Bugal-bugalan, kay gihimo ko na natong Diyos ng atong mga santos. Nga wara ba kita pagtulunan sa Katoliko, kada mga santos Diyos? Wa, gyud. Ila lang yung lubugo na atong pagtuo, parang daghang ma-discourage, then mubiya. No? Okay, kini mo man ni trabaho Diyos demonyo nga bahin-bahin nun ang katawhan sa Diyos. So mo na nga kining gipadayag 5:8, klaro kay ni mo ni napaylain ani nalimot ko. Sa tong tekstuha pa. Yan, nalimot ko nga kuan. Ay parehas pud ani nga ang mga santos sa langit wa nay laing gibuhat nila dito. Pag pangabugar tabang, no? Kay mas makatabang sila kung tuwa na sa langit, no? Mas magkatabang, no? Naamanggali sa gipadayag size 9 J-Sport ang mga martir dito sa langit. Naagyo sila maghangyo-hangyo gyud sila sa Ginoo, no? Pinadayag size 9 gato sa Dios. So, mao na mga igsuon, mga tinahod nga tigpaminaw, bantay ta aning kining mga manudlo ron sa kalibutan kay naa sa kini sa Roma 16:17. Roma 16:17, by the way, no, nalimot man pud ay ko. Probably sunod na lang siguro Domingo. Napakoy gisaan ninyo nga wa pa nako mahuman katong doktrina o pagtulunan sa Katoliko mahitungod sa development of doctrine. Development of doctrine. Importante kay ni nga ma-explicar gyud nako maayo kay para makasabot mo bang ngano nga ang simbahan nilambo na gid siya maayo nga dili na gyud maparehas nato ang iyang itsura ba pagsugod. Kay ang uban god kanang development kanang mga kalambuan sa atong simbahan isipon man na nilang heresy
pagsimang na kuno sa pagtuo, dili na mao, no? Mao na nga atangin ninyo kanusa na to na probably sunod Domingo kung di ko kalimot. Kailain man ako na priority ron, no? Kay hinoon gipasidan-an naman das Biblia nga naay mga insakto nga himuong sayop sa uban. Mo man ni trabaho siyawa nga limbungan ta parang dili ta mosunod sa unsay insakto. Di ba? Nya, tagaan lang muna kog bersikulo nga naagi paglambo. Nasa Juan 14:12 katong niingon ba ang Ginoo ba nga kinsa tong buot mahimong tinun-an nako magbuhat sa akong gihimo ug magbuhat siya labaw pa niini. Magbuhat siya labaw pa niini. So, si Kristo dili supak anang paglambo. Kay niingon man siya nga, kadtong gusto mo sunod sa akong mga lakang, magbuhat sa akong gibuhat, ug magbuhat siya labaw pa niini. Sa to pa, dili day supak si Kristo anang mulambo. Kay labaw pagod. Then adto po ta sa Marcos Kapitulo 4, mao gihapon. Ang gingherian ni Kristo diri sa yuta, gipanag-ing sa usa ka lisos mustasa nga gamay kuno, liso pero inig tanom, inig tubo, mahimong labing dako. Iyon na ang paghulagway sa gingharian sa Diyos diri sa yuta o nga mauning simbahan o iglesia. Na dugay naman na sugdi ni Kristo ang gingharian o iglesia. Niadtong unang siglo 33 AD sa ato pa kung sabto na to na higanti na gyud ang iyang simbahan o gingharian diri sa yuta. Na unsa mang simbahan na diri nga Kristiyanos nga nahimong labing dako. No. Katoliko ra man dagway. So mo na nga sakto, takdo gyud gay ng atong ipang istorya diri sa radyo nga katoliko gyud ang gingharian sa Dios. Nya naarabay mga tawo ron nga maghimo-himo po gingharian sa Dios unya mubulag sa katoliko. Kana ilhanan na nga dili gyud tinuod. Kana mga tawo gani nga maghimo po gingharian unya ni bulag sa katoliko, klaro man nang dili kuan tinuod. Basta iluwa ko mao gina ngano man atong basahon ning sa kuan sa 1 Juan 2:18-19. Kini sige yun ako ning balik-balikon dias plaza kay kining libog ko aning ubang mga magtutudlo di man nila ni kutloon labi na ni mga dili katoliko. Yan naman. Kini klaro kay ning pagtulunan mahitungod sa panaghiusa. Anong di nila ni basahon kay sa iluwa lang gyud ko. Mutamaan man gyud sila ani, no? Tanan nga naay kinaiya sa nga mabulagon kanang mangiiwan unsa kay mga intereses labi man guning maglain tag ato kay ang mga halad mapunta man nato dili man mapunta dito sa pare mao man guni kining pangwarta ba no ako gani og pangwarta gyud akong tuyo bulag ko sa katoliko himo pug kog pundok nya nganlan po na ako iglesia ni Kristo kay namas Biblia aron daghang mutuo nako no. Ibang uwat-uwat ba, no? Gamit og ngalan nga nas Biblia. Dayon limbong. Okay, si Kristo ra may katungod mo himo ana. Nya anong maghimo-himo man tag ato, no? Para lang gyud kuan, saman makasapi ta naray sus kini ra bang tinuhuan maghimo-himo tag ato makadato ra ba gyud ni. No, kay balo mo unsa kay mga tinuhuan ron nga tukod-tukod og tawo nga nangadato. Napagali mga kuan, security. Grabe kayo. Di lang ko magingalan kamo nagdiskubre unsa na mga grupuha nga nibulag sa Katoliko din pagbulag sa Katoliko nga dato, no? Bantay mo ana ang relihiyon gihimo nilang pagpadato. No, hindi man daw tanang pagkadato kay gasa man as Ginoo. Pero kung magpadato ka nga imong giguba ng kamatuoran, delikado ka na, no? Aniya diri sa 1 Juan 2:18-19. Dire. Di ni nila basahon. Ako sige na kung ning balik-balikon kay kinahanglan faithful ta ning tanang bersikulo sa Biblia, no? Faithful ta kay dili ta pili-pili rag tudling diri sa Biblia, no? Kaning mga teksto nga matamaan ta dili na to i-apil, no? Ina dire. 1 Juan 2:18-19. Unsay giingon ni Juan dire? Mga anak, sa di pa kumulahos, ako ning i-emphasize. Kining unang mga pulong ni Juan diri, klaro gyud kaayo nga si Juan Katoliko. Hinoon, niining panahon na,
walay record diri sa Biblia nga gitawag ng Katoliko ang grupo ni Kristo. Kay awahin naman ni natawag og Katoliko pag-abot naman ni Obispo Ignacio. Gani na ay komentaryo pud ani sa ubang mga Bible scholar nga posible gani nga dili gyud si Obispo Ignacio mo'y gaunaan ng pagtawag og pulong Katoliko. Naa na wa lang masulat sa Biblia, then wa po'y laing basahon nga na-record ana. Probably naa na, pero si Obispo Ignacio lang mo'y na-recognize nga siya may unang migamit anang pulunga. Nga pareha sa sinulat ni Reverend Edward Taylor nga niingon siya nga si Obispo Ignacio mo'y nag-invento anang pulong Katoliko. Nganong nakaingon si Edward Taylor ana kay sa iyang basa o referensya, dito naman niya nabasa god sa sinulat ni Obispo Ignacio ng pulong Katolika. Mo nang niingon si Edward Taylor nga giinbento ni Obispo Ignacio. Pero naay mga komentaryo nga posible nga naanay nakahisgot pud ana lain, pero kay sa mga basahon ang diha raman gyud sa basahon ni Obispo Ignacio unang nakita ng pulong Katoliko. Ngona nga daghang nag-ingon o daghang Katoliko pon moingon nga si Obispo Ignacio mo'y gauna gyud ana nga pulong. Ako para nako di na problema si Ignacio o kinsa basta kay katuhuan ng pulunga. Nga naman, kanang pulong Catholic God, but pasabot ana alang sa tanang kanasuran. Niya kay naghisgot man God Kristo diya sa kuan. Sana Marcos 11:17 nga nag-ingon si Kristo, di ba nasuwat naman na ngang akong balay tawgon kani og balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. O kanang balay sa pagampo sabto na to na nga ang simbahan building o kanang balay alampuanan o building ba. Pero ang balay dili lang lunlon nagpasabot na siya og balay. Pasabot po na og katawhan o simbahan na sa unang Timoteo 3:15 nga ang katawhan gitawag og balay. Sa ato pa ang iglesia o simbahan gitawag og balay. Niingon si Kristo sa Marcos 11:17. Diba nasulat naman na nga ang akong balay paghingalan kinig balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. No kanang literal nga building mao na gitawag na tog balay sa pagampo. Simbahan kanang building. Ang katawhan pod katawhan nga nagaampo. O katawhan nga maampuon. Balay sa pagampo o kanang katawhan nga maampuon. Mo na ibot pasabot anang simbahan. Double meaning man na. Building o katawhan. Katawhan nga maampuon. Unya unsay giingon, tawgon kuno og alang sa tanang kanasuran. Mo na ni akong giingon sa miagi, akong lang labason nga. Kanang pagtawag-tawag og lain-lain sa pundok sama anang Iglesia ni Kristo, Iglesia sa Dios, Iglesia sa Antioquia, Iglesia sa Corinto, Iglesia sa mga balaan, ang gagamit-gamit anang deskripsyon na pagtawag sa iglesyang gitukod ni Kristo, tinunan lang o apostol. Kasagaran yun si San Pablo, kasi si San Pablo mangikugi kayo maghulagway-hulagway og ngalan. Yan siya, nga, pag-abot sa Roma, gitawag niya Iglesia ni Kristo. Pag niya kay iyaman po sa Diyos, tawag niya Iglesia sa Diyos. Dahil pag-abot sa Korinto, tawagon po dahil Iglesia sa Korinto. Niya kay naamay hintil, nakabig, sa mga Kristiyanos tawagon po iglesia sa mga hintil. O daghan kayo ang pagtawag-tawag sa iglesia, pero usara. Usara. Unya, kung mangutana kita, unsa man gusto ni Kristo nga itawag sa iyang pundok, o iglesia, o katawhan, o balay. O wa may laing bersikulo des Biblia mabasa siguro na to. Kana ramang sa Marcos 11:17. Nga wa man gay mangingos Kristo nga, kining akong katawhan ha, kining akong relihiyon o kining akong pundok, nganli ninyo sa akong ngan. Si Pablo na si Pulong o na tinunan maingon nga, sa ngalan rata ni Kristo o sa kang Kristo ra gyud ta maluwas tinuod na. Okay, ang manluluwas na to si Kristo ra man gyud. Kanang mga santos mutabang ra man na diya sa atong mga pagampo o kanang pagsangyaw kung buhi pa sila. Pero kanang pagtawag-tawag gyud sa pundok o sa iglesia o sa balay sa Dios, asa mga ito mabasa nga, unsa gi gusto ni Kristo? Awa may lain, kana ramang sa Marcos 11:17. Yan iingon siya nga, diba, nasuwat naman na akong balay, tawagon kini, og balay sa pagampo, og alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran kung universal? Catholic.
Catholic. Nganong Catholic? Tungod kay kanang Catholic but pasabot alang sa tanang kanasuran. Yan natay tekstuan ang gawion sa pagsuporta. Basahan ninyo ng Buhat 9:31. Kanang Buhat 9:31, kung mubasa ta og Grigo nga Biblia, naatay mabasa nga pulong Catholis. Catholis. Sa Grigo na. Dahil naapoy variation sa Grigo ana nga kataholes o kataholos. Tulo na ka variation akong nakita sa mga referensya. Catholis, kataholes o kataholos. Sa in-English ana, bisag tanaw ninyo sa interlinear Greek. Sa in-English ana, throughout all. Throughout all. Buto sabot alang sa tanan. Ngano man para man sa tibuok kalibutan. No? Ngano man nga gusto ang Ginoo ana nga kana mo ihulagway sa iyang iglesia o itawag sa iyang iglesia, no? Marcos 11:17. Kay gusto ni Kristo maklaro ba ang kalainan sa daang kasabutan nga relihiyon ug bag-ong kasabutan nga iyang gisugdan niadtong unang siglo o 33 AD. Unsa may dako kayong kalainan sa daang kasabutan kwanto kanang specific ra nga para ras mga Hudiyo. Ngano man, kay dili patualang sa tanan, para ras mga Hudiyo, mo na nga, kung dili ka Hudiyo, isipon nga ikang mahugaw o hintil. No? O mo na nga, sa daang kasabutan, gitawag tog tinuhuan sa mga Hudiyo o Jewish religion. Ngano man kay, kadtong daang tinuhuan, dili to para sa tanan o dili to para sa tanang nasud, kay para raman kuno sa mga Hudiyo. Moto'y gitawag og tinuhuan sa mga Hudiyo o Jewish religion. Pero sa kang Kristo, di siya musugot nga para ras mga Hudiyo, kundi para gyud tanang tao o para gyud tibuok kalibutan. Mo na gusto si Kristo nga kana mo itawag sa iyang relihiyon, kana mo itawag sa iyang pundok nga kining akong pundok dili ni para sa mga Hudiyo lang, para ni sa tanan. Para sa tanan, mo nang alang sa tanang kanasuran, mo na Catholic. Throughout all. Nya, kanusa man na natuman. Sa wa may laing basahon niya, kanusa na natuman. Katumang, gisuwat ni Obispo Ignacio. Nya, ang iglesia kunong gitukod ni Kristo, gitawag niya, giinbintuhan niya ngalan nga Catholic, but pasabot alang sa tanang kanasuran. So, pinaagi ni Obispo Ignacio, natuman ng Marcos 11:17. Gustos Ginoo nga itawag sa iyang pundok, alang sa tanang kanasuran kung Catholic. Mo na'y tinuod nga iglesia ni Kristo. Na ilan na karon nga Catholic. Una, bantay po mo anang maingon nga, wala man na sa Biblia. Mahimong wala, kay awahin naman natawag og pulong Catholic. Dagang mga pulong na turon nga wala pa sa una. Awahin na, ni tumaw. Para sa anang Dios o God. Awahin naman ang termino ha. Sa original, di man ta kabasag God. Di po ta kabasag Diyos. Nga naman, kay sa original, mato ka sa Hebrew, Elohim. Then sa Grigo, Theos. Then gihubad na to sa English og God. Then gibinisaya, pag yun, gitagalog, Diyos. Nadili naman ang mao kung istiktohon, yun ba? Naro ba yung mga pondok ron nga, dili musugot og hubaron. Kay Yeshua ragyo kuno, Yeshua Misaya ragyo kuno. Di mo na mao. Di man masuko ang Ginoo na hubad-hubaron, no? Kaya ang simbahan pod gitagaan maggahom sa pagdili og pagtugot, no? Nago ang inyong idili diri syuta, idili nako sa langit, ang inyong itugot. Mateo 18:18. Sumo nang tinuod. So, wa na ko kabasa, no? Pila na lang ka minutos ako ning dili-dalion. Diri sa 1 Juan kapitulo 2, 18 nga 19, dili kay ni basahon sa ubang mga mensahero, labi na sa mga dili Katoliko. Ano man, kay matamaan man sila ani. Kay kining una mga pulong nga giingon ni Juan diri, mga anak. No, bantay nga, kung lain pa ning relihiyon, dili nila ni hubaron og mga anak. Ingon ra, mga igsuon. Dili man po daotan kung mga igsuon. Nga naman, kay mga igsuon man tang tanan. Unya, sa ubang relihiyon, dili sila gusto nga ang gamito ni Juan diri mga anak. Nga naman, kay nagpasabot man nga si Juan, father di ay. Di ba mo na atong itawag sa pare? Father? Hadlok mo na sila nga kanang
pari tawag og pader o kanang ministro o pastor tawag og pader. Kay naalagyan ng nakunos Mateo 23:9 nga bawal ang pagtawag og amahan diri sa mga spiritual leaders kuno diri sa yuta. Di mo na mao. Kay dili mo na literal. Ako naman ning na-explain, dili na literal ng Matthew 23:9 ang gipasabtan diya sa ni Kristo nga ang mga Pariseo og mga magtutudlo sa balaod naauntay authority niya mapahitason. Dili gusto si Kristo ang ngalan sa Dios, titulo sa Dios gamiton sa pagpataas. Sama rang niingon si Kristo diha nga kanang mga tawhana kay nagmapahitason ipaubos na sa tupad dili na ang ngayan nga tawgon sa titulo sa akong amahan. Dapat ang mga authority magpaubos. But pasabot dili supak ang Ginoo gamito ng titulo nga amahan sa mga mapaubsanon. Diri klaro kaayo nga ang ministro di ay sama ni Juan pader kay niingon man siya mga anak. Di ba? Mga anak sa ato pa ang itubag diri sa mga tao, pader. Di ba klaro nga si Juan Katoliko? Kay ang iyang sentimento Katoliko kay dili siya masuko tawag og pader kay kung masuko pa siya tawag og pader diningon ta siya mga igsoon yang ano niyo man siya mga anak sa ato pa ang itubag aning mga tao pader na Katoliko may correct then sa sumpay na samot na yung matamaan ang mga dili Katoliko ani dili sa sumpay mga anak duol na ang katapusan sa kalibutan nakadungog kamo nga muanhi na ang mga kaaway ni Kristo kun antikristo. O karon ania na ang daghang mga kaaway ni Kristo busa masiguro nato nga duol na gayud ang katapusan. Mibulag kanato kining mga tawhana kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong pundok. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato. Apan namiya sila aron mailhan gayod nga sila dili kauban nato. Kita ba mo mga programa sa Iglesia ni Kristo nga gamit-gamito nila ng tekstuha, hadlok sila aning bersikuloha. Kitamaan man sila ani. Katoliko may gibiyaan. Katus Felix Manalo, Katoliko man to ni biya lang kiwa kasabot. Nagbalin-balhin gali ito, nagtukod-tukod og pundok pong sa tao din hantod sa naabot siya sa Adventist dito gitiwalag na po siya sa Adventist hantod nahimo siyang atiyo hangtod naghimo na gyud siya iyang pundok nganlan pag yun nga ni Kristo dili maulaw. Siya mo'y nagtukod niya ang ngalan sa nga ni Kristo. Pasaylo ako. Pero mo nang tinuod. Wala naman tayo igong panahon, no? Mga igsoon. Hangtod sunod Domingo pohon. Kining inyong alagad, no? Sa tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko, Silbert Don Doyano Sr. alias Veritas. Kauban sa atong mga igsoon sa technical side, Dani Luod o Tax Ilumba. Okay, ay nyo kalimtin na atay tulumanon onya no sa lamdag sa Kahitasan, Domingo manon alas 2:30 ta human sa sangka. Sa ngalan sa Amahan sa Anak si Espiritu Santo. Amen. Nationwide,